Upat ka mga nonagenarians ang nakadawat og tag 20,000 pesos gikan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay. Ang upat mao sila si Vicente Goncer sa Barangay Dumlog, Lucia Cabigas sa Barangay Poblasyon, Aurelia Yares sa Barangay Biasong ug Dorotea Abakita sa Barangay Lagtang. Si Talisay City Mayor Samsam Gulyas mao ang mitunol sa salapi ngadto sa mga senior citizens. Kabahin na daan sa kagamhanan sa Dakbayan ang gigahin nga 100,000 pesos alang sa mga talisaynon nga nag-edad og usa ka gatos ka tuig. Gilatid sa ordinansa nga modawat og 20,000 pesos ang nag-edad og 90 anyos, 30,000 pesos usab alang sa 95 anyos ug 50,000 pesos inigpatong na sa 100 years old. Gitumong kini aron magamit nila ang hinabang pinansyal sa pagpalit nila og mga tambal ug uban pang panginahanglan. Nahatagan ang upat atol sa kapistahan sa patron nga si Santa Teresa de Avila kagahapon atol usab sa fiesta.